Tatusok pa. Ano. Tatusok, sige. Kaliwa. Ano. Sinangit. Si pare makadunal kami ay nagpinadaog tim misis sa akin natin kanipis tim talinga. Si ano, ready na? Si, pwede na kita. Si, makakadiliwat kami. Si, tara. Pera. Taon ka din. Hoy, ada. Digpunta. Di. Pare pa. Pare. Ya, aniyo. Ano di? Hay man ba? Butman daw, ikaw naghihinulat din ni. Kahit papakyanhan. Halala, sige. Tula. Bro ko lang mo bro ko. Ya, siya. Asa, bulan ituan. Ni dara. Oh, sige. Sige. Pwede may puklaw dito yung relo. Ay mga alas 3:30 na yan na. Iha nira. May magsobra mga 5 minutos. Aw, dara niyo. Ka mag-iiha aniyo. Ano man, ada niyo, dara niyo. Na mo kondisyon na. Pa yung pinakabulang ng kondisyon. Patas laban. Kabalit na yung mga dara. Gawas, bisit magkikita. Kaya para mo pa iton. Dakot nga era dara ada. No? Bako, di lang nga ni. Kang good, pipilog sa po. Wala brin na to kay minsan mapanit ka kulot na. Ina. Ano? Ano na? Inaya kay. O siya niyo. Din am. Tayo yung kondisyon ito. Uy, boss. Lamang kita lamang. Sige. Para na may... Ato ini. Para na may sarok ko. At manok. Dari pa sa tiya style at niya. Sige. Aray, yung manok. Lala. Sige. Kaya. Pagkabat niya yung suman. Kaya. Pinapuro. Na, shuffle. Sila. Tinatay mo? Slow gigad kami may color team. Balawon. Sige. Pare. Tatambukan tayo. Pare. Hala. Bigat tati. Lala, sige. Tani. Tadi. Dire baliktad. Bawan, dire siya. Suti. Betul. Manok. Ton. Kuno na bulang kaprahi anay kay para Patintay, okay. Agi, nanunuktok. Kaprahi anay kay para matarong. Ay, tao mo sa ni. Pera. Talong baka. Tulong babae tam. Sige. Pangkape. Basta namon lagi nga bansa tayo na. Sige. Kaya. Biya. Sige. Dos. Sige. Dos. Biya. Oh, sige. Sige. Oh. Okay. Larga. Ya. Sige. Ano? Larga. Dos. Spanish. Larga. Oh. Ya.
Kaya na kayo dito. Jis, Jis! Ay! Ano? Nay! Oo, tanggalan Kaya yan. pagkapot. Oo, Tayo. oo. Tatusok pa, oo. Nay. Tatusok, sige. Kariwa! Oo. Sinangit! Ako driver eh, higag ka mo. Sige. Fight. Yes! Okay, go. Sige. Sige. Kariwa! Sige! Jis! Uy! Ako pa. Uy, sige. Jis! Uy! Kariwa! Matuktok pa! Oh! Tatusok pa. Bagsak baya! Okay, perdi. Go. Please. Go.